sa kadaghang balaod nga gipatuman sa atong kinabuhi, balaod sa simbahan, balaod sa eskwelahan, balaod sa gobyerno, balaod sa kadalanan, sa trapiko, daghan kayong balaod. Ma-summarize ra gyud siya unta sa duha ka importanteng or labing importanteng balaod. O kaning gisulti ni Jesus, maorasad ni ang ma-apply sa atong kinabuhi. Nga higugmaa ang Dios, labaw sa tanan, o higugmaa ang imong isig katao sama sa imong kaugalingon. Lingiya imong tupad. Ingnawa ka makig-away sa imong silingan. Nakig-away. Kung ato ni siyang pamalandungan, makig-away gitas atong isig katao, bisag usa lang kabuok atong awayon, murag atong gikontra ang atong kaugalingon. Nya kun ato ganing dagmalan ang atong isig katao, pariha rasad og gidagmalan nato ang atong kaugalingon. Mao na siya pinaka direct. Kaya ang atong isig katao, ang katilingban, mauday na ang atong kaugalingon. Mabitan ang doon natay panultihon nga common kay na, kibaw kay tana, pero di lang kay na to tagaag pansin ba sa Tagalog pa. Di na to tagaag pagtagad. No man is an, ang say sumpay? Kusga. No man is an island. Way tao nga muraog po or pulo nga magsige ra gyud siya diha bisag siya rang usa. Ang tao mangita gid na og katilingban or mangita gid na siya iyang kauban. Mao nang dako kayong pangilad sa yawa kanang makigkontrata sa atong isig katao. Ingkaw niya pa din, o kita'y kontrahon, o kita mao'y awayon, kita mao'y daog-daogon, sa may buhaton. Ha? Naipanahon, ang imong ngipon, mupaak sa imong dila. Di ba? Usahay, ang imong ngabil, mapaakan sa imong ngipon. O sa imong buhaton, mukuha ba kag martilyo nya imong dokdokon imong ngipon? Ha? Unsa may imong buhaton? Magamping ka nga di na mapaakan imong dila. Pero wa gyud nimo unsaa ang imong ngipon. Naiusahay ang imong tiil madakinas ug madakdak imong sampot, maglisod kag balik, maglisod kag barog usahay. Unsa man mukuha kag sundang aron putlo nimo imong tiil nga nadapsot? Ha? Maway imong buhaton? Dili oy. Naiusahay ang imong hawak mukalit og tuyhad. Nya naparok na imong unoon sa kuan, simento kay mubo day kaayo. Nya imong kuha kag gunting, imong lugiton imong mata nganong wa magtan-aw didto nga naa day mubo nga masungko day ka. Dili, magamping ka sunod. Pasabot di ay kung kita makatilaw og sakit-sakit gikan sa atong isig katao, learn from it. Kana bang pamalandungi? Unya, ibalik ang kinabuhi. Ayaw tuguti nga kanang maong murag gitawag na to misunderstanding or kanang maong kasakit, muhatod na ninyo ngadto sa pinakabati nga relasyon, kana bang murag patay nga relasyon. Ayaw patya. Learn from it. Muna'y una gyud. Nya ikaduha, motuo ta nga ang makapanindot sa atong kinabuhi maura gyud ang Ginoo.
Wa gilain. Ang imong pagpakigkontra, ang imong pagpakigaway, ang imong pagsalikway sa imong isigkatao, dili na mo'y makapanindot sa imong kinabuhi. Muna diri sa atong unang pagbasa, gidala si Propeta Ezekiel ngadto atong walog valley o bones, purting daghanang bukog, pulos bukog. Ganahan mo mulakaw-lakaw anang lugar nga puro bukog imong makita. Laina katanaw no. Tiyata pertig yung bukog. Matod pa ni Ezekiel, uga pa gyud kayo nga pagkabukog. Nya gipangutana din sa Ginoo, kaning mga bukog mabuhi pa ni. Ana. Nya ingon dayon si Ezekiel, ikaw ra gyud nahibaw ana Lord. Ni siya sangyawi sa pulong, ingna nga mabanhaw mo. Nilihok na yung mga bukog. May kanaas ko no. Nya, di man ka ginhawa. Siya, sige. Ingna ang hangin, tagai sila ginhawa. Ni ginhawa rasad. Nabalik ang kinabuhi sa mga bukog tungod kay nituman man si Ezekiel sa mga pulong sa sugo sa Ginoo. Na magisugo ang Ginoo sa matag sitwasyon nang litan ron, naningil kag utang, nya wa siya mobayad, unsa may sugo sa Ginoo na aron mahimo na nimong nindot nga experience. Ningon ang Ginoo, kung kamo magpahulam, ayaw na mo paningil og bayad. Ana. Oy, sugo sa Ginoo. Ingka, nya mura man kag nahiubos. Yay, magguba ning relasyon na mo ani. Sa sunod na mong kita, din agyod ko maningil. Nya moingon ni kas Ginoo, Lord, nahigugma ko nimo. Nya wa na ko'y kwarta, wa na gani ko ikapalit og pagkaon. Nya di na pagyud ko maningil aning iyang gamayng huwam nako. Importante biya unta kayo ni, kay ipalit ko nig pagkaon, ipalit pa gyud nako og tambal. Pero kay ingon man kang di na maningil, nya mura mag ni kusmod iyang naong akong gipaninglan, nya mura ra basta kog kapatyono niya. Lisod kaayo, mahimo kong kriminal, so ako ning itugya nimo. Ana ba? Kay ang Ginoo magi atong higugmaon labaw sa tanan. Nya moingon dayon na ang Ginoo sagdi lang kay mauna ra kag kamatay niya. Di ba? Di moingon dayon ka, praise the Lord. Nganong magpinatyanay pamanggid mo nga ikaw di nanam day kay schedule sa imong kamatayon? Or moingon sa dang Ginoo, ayaw ka balaka kay kanang imong nahatag niya nga wa niya bayre, ako nang ibalik nimo og gatusan kapilo. Ang wa niya bayari kay 500, wa siyang bayad. Inigbalik ana nimo diha 500 times 100 pila naman? Lisod magani mo multiply. Di man gyud mo kamaong multiply pila? Hasta ana gamit pa mo kalkyo sa yon ana. Upat man na kasiro, upat kasiro nya 5 times 1 pila man? 5 times 1 pila? 5. Nya ibutang nimong upat kasiro, asa man kama ana? 5 nya na usa kasiro, kama. Tulo din kasiro, pila man na? 50,000. Sunan gawa ka maningil sa imong 500 imong gitugyas Ginoo, ang gihatag sa Ginoo nimo at least 50,000. Tuo mo ana dili. Motuo gyud ta kay ang Ginoo di man bakakon. Di gyud bakakon ang Ginoo. Kita ra gyud mo ibakakon. Pero ang Ginoo di gina makak. Mao na nga ang mayong buhaton di ay dili ta magsigi og sunod sa atong kaugalingon. Muna ingos Kristo, deny yourself kay wa nay kapuslanan. Si Santa Rosa of Lima, mura man siya, dili man siya Santa Rosa, iyangan si Isabel Flores de Oliva. Nya iyang gipili sa dihang ni commit siya pagka third order sa mga Dominican. Iyang gipili ang rose.
Amo na nang nahimo na siyang Santa Rosa or Saint Rose. Iyang gi sa likway ang iyang kaugalingon. Hasta gani sa iyang mga pagkaon, di siya mukaon. Penance. Iyang gisakit ang iyang kaugalingon aron malipay ang iyang isig katao. Ang iyang mga kasakit, iyang gibuhat aron ang iyang isig katao matagaan og kalipay. Murabag iyang gidawat ang tanang kasakit alang sa kalipay sa iyang isig katao. Lingi ako no imong tupad. Lingi ba? Ingna kanang imong kasakit ihatag na ang rinako. Ingna ba? Ingna ako na ipasan anang imong kasakit. Kanindot ano? Imong silingan, way bugas, imong kwaon imong bugas kay ihatag nimo sa imong silingan. Ika na say way bugas. Imong silingan, way kwarta, kwaon nimo imong kwarta, ihatag nimo sa imong silingan. Ika na sad mo iway kwarta. Imong silingan na ay sakit, na kanser, ang imong iampo sa Ginoo, Lord, kanang iyang kanser diri lang na ihatag nako aron maayo siya. Ana ka? Ana? Una. Hilom kayo. Oy, magsigir tagampo Ginoo, ayuha taon siya siyang sakit, ayuha siyang sakit niya yung Ginoo niya. Sugot ka, ako nang ibalhin diha nimo. Ayaw sa Lord. Buangon ka. Ona si Kristo, unsa may nahitabo ni Kristo, siya mo'y niangkon sa atong tanang silot. Ang tanang silot para nato iyang giangkon aron ta maluwas. Ug mauna siya ang angay natong pasalamatan. Na diri sa atong tubag sa Salmo niingon ta, pasalamati ang Ginoo kay ang iyang gugma hangtod sa kahangturan. Nya unsa may pinaka-best nga pasalamat sa Ginoo, manghatag sad ta og gugma sa atong isig katao. Dili lang magsigitag gugma sa atong kaugalingon. Nya usanas paagi dinis atong parokya ang pagpalit og slat. Ana pila na may atong slots karon, sus hinay lang gyapon kay halin. Ga-expect ba ako karong Domingo mahurot na ning atong SBF dag, pero sagdi lang wa pa man kayo nahigugma, pailob lang gid ta. Ang atong halin 35,333 na sa SBF dag, na pay 24,667 ka slots, tag 500 pesos per slot. O doon nalay maliwat ninyo ni Santa Rosa sa Lima, Santa Rosa Centros of Lima, nga mga 24,667 katao, nga kanabang imong kuhaon ang imong kaayuhan para ihatag ngadto sa simbahan. Ugma hurot na ni siya. Sige, lingi ako ng imong tupad. Ingna musunod ka sa kinabuhi ni Santa Rosa. Ingna ko no. Palit nagslat. Ana. Haron malipay ang isig katao. Dili kay sige ra gitag pangitag kwarta para sa atong kaugalingon. Kay kini man kung atong slat-slat dinhi, simple ra ni pero dako kay ni siya kaayuhan atong ibayad sa atong mga contractors nga mitrabaho og mga 99% na nahuman ang atong kumbinto. Kanang kumbinto simbolik na sa katilingban sa mga matuuhon, simbolo sad na siya sa kanindot sa atong simbahanan nga makapalambo sa pagtuo. Imong ibutang dihang imong kwarta, that is the greatest investment. Na may mga kompanya no nga moingon, diri na i-invest imong kwarta namo kay amo nang patubuon. Pero ini kataod-taoran day nanira ang kompanya, apil pang imong kwarta. No, ana sa kalibutan. Pero the most assuring and the only very truthful nga kasiguruhan kana yung i-invest nimong imong grasya, ang imong kwarta diha sa simbahan. Ngano man kay ang simbahan mao ang lugar diin ang Ginoo atong masinati.
Bahala nagbuango ng ubang mga nagmulo simbahan sa maaning nagwali o kanang naadihang ubang nanimba tupad nimo, mga buangon sa nang uban ana. Pero ang simbahan, ang ato yung gitawag og the Catholic Church is always holy. Ug mao ni mohatag nato sa tinuod nga grasya. Diha i-invest imong time, talent, and treasures. Di kita magmahay. Muna si Ezekiel ug ang mga santos ni sunod sa Ginoo, nahimo sad silang channels of life, channels of graces. Tanawa ning wa mo sunod sa Ginoo, ni sunod sa kwarta, siging padaghas kwarta, nahimo sad silang channels of chaos, kagubot, gubat, kamatay o pagpinatyanay nga hangtod karon nagpadayon pa. Ang nagbuhat ani kanang mga tao nga nagsigig tigom og kwarta, gasigig tigom og kaayuhan para sa ilang kaugalingon. Luoy kayo, luoy sad ang kalibutan. So ato na ning sulbaron ang kalibutan ha. Di na ta magtigom og kwarta para sa atong kaugalingon. Atong ihatag sa atong isig katao, labi na gyud dinhi sa simbahan. Manindog ta katong manghatag